Nauswag nga to sa Marso 6 ang deadline sa Mandaue City aron mabakunahan ang mga kabataan nga nagkuwang sa dosage sa polio vaccine. Himuon kini human nasutang nagpositibo sa polio virus ang sample sa tubig sa Butuanan River. Ani ang report ni Nico Sereno. Bisan kun holiday ugma, ipadayon sa mga health officials sa Mandaue ang house-to-house vaccination. Gituyo kini aron maabot ang target ng mga defaulters o mga kabataan nga nagkuwang sa dosage sa polio vaccine. Gikan sa oral vaccine ngadto sa injectable nga bakuna o IPV. Ito ang mga health workers sa health center nas barangay gipa-field yun sila. Kaya mga doctors na lang gibilin sa health center sa ongoing sa ilang clinic. Pero ang routine immunization ato gyud nang gi-continue every Wednesday. Sa Mandaue, tinguha nga mahatagan og oral polio vaccine ang kapinsan 9,000 ka mga kabataan. Samtang moabot sa 18,000 tanan ang sa IPV. Matod sa City Health Officer, ilang target nga makompleto ang bisan 95% nga gidaghanon. Dili gyud necessarily na abtong dinidamo pangitaon mo gisulti basta musag maka-reach lang kuno ni aning 95% February 18 to March 6 sa di catch up reporter. Inay Pebrero 28 na uswag ang deadline sa limited polio epidemic response ngadto na sa Marso 6. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.